For example, naibalo sila nga nakay kining ginadala nga sakit, cancer. Mura magwalay cancer, mapahiyumon. Nya, mapasalamaton sa Ginoo. Wa man lang manluod sa Ginoo. Kana ang ilang makita. Nabisag taliwala sa imong mga problema at peace ka o malipayon ka, kay Kristohanon ka. Pero kung makita nila nga nakasinati kag mga problema kag mga pagsulay, nga mura pud ka gidatugan sa kalibutan, nga mura walay Ginoo. Kasi dihangan ni abot ang mga pagsulay, di naganahan mo simba, di naganahan mo ambo, di naganahan mo kaon. Pagkaki po sa may pag may lami ning kinabuhi, may pagmatapos. Matay mingon ang silingan nimo nga Kristohanon nga matay, mura magway Ginoo. Naman ka kay Ginoo, dapat powerful ka, dapat kusgan ka, dapat isog ka, nga labanan nimo ang mga pagsulay. Nga pag-abot sa mga problema, mupahiyom ka. Ano man? Mingon sila, naman kay problema, anong marag happy lagi ka? Kadao ka gluto, lasto, o unsa ba? Wala. Happy ko kay gamhanan ng akong Ginoo. Nasayod ko at dili ko niya pasagdan. Ana, dili kay pag-abot sa mga problema, ang naong murag kasabitan o kaldero nga puno og saging linungag. Ha? Puting dakuha sa problema. Ayaw ba apekto? Hinumdumi na ang Ginoo sa imuha. Unsa man ang Ginoohang nasa imuha? Atik-atik, way gahom. Anong luya man ka? Dapat powerful ka because of the Holy Spirit. Because ang Ginoo nasa imuha.